Vlog yan si Pai. Sarang ang pinto. Sarang daw, Bi. Suyan din ang masal. Fried chicken. Kain na. Pani smile. Uy, smile daw. May pelo mo. Ha? Yung pelo. Buto man yung kinakakan. Buwan mo. Ano pa nga eh? Name? Name? Ay, hindi. Ayun na, guys. Kaya niya guys. Dapat pala mag-live. Hindi yan live. Hindi lang. Kung mag-live sa Facebook. Yan eh, yun yung pagkain. Like and subscribe, guys. Thank you.